لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iman tuwa kagagawi na aya mapamagusay tanu na makapantag sa giyang kuto ang mga kukuman mapapadalam sa giyang kaiya bulan Ramadan. Inutan waya pagusaya mga pagariyami si ikwaga Islam, mga bubayami si ikwaga Islam. Kagi madakala si iku mga bangsa tanu, mga Muslim dira na katawan, udina dira na yami kakai pagyang kaiya kukuman na madakala ang mga tao adyun di makang gulawla. Ginan mga pagariyami sukukuman udi nagyang koto tao miyakang gagalbekan, miyakang bebangunan sa walay si iku mga kadundo si iku bulan Ramadan. Ayat tenudan tanu saya nakadaun-daw di yung padagyang kuto ang mga kagagawi kagi so agamatan o agama Islam na piperon yan uto. So mga kagagawi nada abo to kapakarata. Ayabu apugusayin tanu nagyang kuto kisah sa paragyang kuto agalbag sa gyang kuto ang mga kadundo si iku bulan Ramadan. Ikadua ko sa itano nagyang kuto sutawa majujunub na ino puwasa agu di puasa udi na upamuasa ino kuri kagyang kuto puasan yan anta ka di ketarima agyang kuto puasan yan. Si ikuda kanong panakaw saya na madakal din si iku mga guru tano mga ulama, mga kakatano sa ilmu, miyaw sayra na miyaw sayra na giyang kaiya kukuman makapantag sa giyang kaiya pag-usayin tano. Isaw to miyakaw sayron na giyang kuto ang mga doktor tano. Lagi di Sheikh Hamza Qasim, doktoranan sa fiqh, murid sa Jamia Islamiyah, Riyaw Tamisiran Roo, na isanan paman murid abang sa tano si makagaganat sa balabagan malabang na miyaka pia paman iad tano siran kaan tano keped sa giyang kuto ang mga kukuman diran di pangdo si ko mga tao. Ayang aranian perumanan nakbo na si Hamza Qasim isaw nagyang kuto ginawa inian Dr. Mambu, si Sadiq, Mauna Abdullah, mga doktoranan mga bangsatan wa mga maranaw. Uy. Lagi diyan Mambu nagyang kuto isaon klasmita ka na si Shihawi Pindeton na sira ni paman na pagisian tano si iku mga kukuman makapantag sa giyang kaiya kukuman wagamatan wagama Islam kagi sira ni lebih matao sa giyang kaiya lagi daya. Balasan kan wallah punitan si iku Allah subhanahu wa ta'ala itawpi kay raktan wag yang kutua mapia nagu sabut tanu pia agi yang kaiya kukuman pagusain tanu. Paganayron natigyan na hukmu jima'i saimi fi nahari Ramadan. Kukuman agi yang kutua kang gagalbekan kang bebangunan sa walay agi yang kutua di mamuasa si iku mga kadundo si iku bulan Ramadan. Ako tayo mananiya piyakata na iya nakadundo mga pagarya kadundo si iku bulan Ramadan. Tanudan tanu ka sumanga ulama tanu dina suagamatan wagama Islam na aya paman na miyatayo nun sumanga ulama adi kepakai si iku kadundo si iku bulan Ramadan na paganayro nagyang kutua kakan ikadu nagyang kutua kainam na ikatlo nagyang kaiya jima gyang kaiya kang gagalbakan. So mga pagariyami mga kangudaan
mga Aryami mga bain na di kanu saya pasi paman na kepencagian kaya usayan tanu. Saya buaya si ko mga bangsa tanu aad na mga karomanian. Bati ang tanong yang kaya hadith. At yan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal. Miyakatita yan si ko Abu Hurairah radhiyallahu anhu apitro yan. Miyakaw matigiyan nagyang kutuwa mama si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam napitro agyang kutuwa mama. Halaktu ya Rasulullah. Yang kutuwa sa katawa mama natigyan na ya Rasulullah miya binasaku. Kau tu ay mananian na miya binasa agyang kutu paman na puasa niyan. Udi nagyang kutuwa mama na nakatawa niya na marata agyang kutu miya paman na miyang gelbekian sa agyang kutuwa mga kadundu sa bulan Ramadan. Ini sembagun Nabi tanwa Muhammad wa ma ahlakaka. Anto na ay gelbeka ay mananian na kaya binasa ang kanian. Paman na pigin tano mga pagarya agyang kutuwa mama na ed na inusarya na katero nagyang kutuwa ka binasa. Yang kutuwa ay kadua hadith penutul nu Aisyah na tigyan na ihtaraktu ayaman na ihtaraktu na miya tutungaku. Paman na agyang kutuwa mama na tigyan na ketutungaku. Paman na marata agyang kaya miyang gelbekakan. Oy. Nagyuti miya tero yan si ko Rasulullah ay manan yan na miya binasaku. Tigo Nabi anto na paman na kaya binasang ka na ya pitero yan. Natigyan na waka'atu ala imraati fi Ramadan. Na miya kang gegalbekan ako o di na miya kebutakan. Kau to ay manan niya miya kebutakan sukaro mako abubay si ko mga kadundo ko bulan Ramadan. Ay manan yan mga pagarian adna miya ulaula. Paman na giyan ko to atigu mama miya kebutian si karumanian na bubay. Tigu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataya sukifarat. Kataya sukifarat mga pagariya paman yan na gi punishment. Paman na giyan ko to ba panginsalaan na giyan ko to adi makang gelebek si iku mga kadundu si iku bulan Ramadan. Tigu Nabi hal tajidu ma ta'tiku raqabah. Bangatigyan na kekega maka maradika ka sa mananian na uripan. Kau ta mananian nagyuti paganay akifarat mga pagarya. Paman na uripan apa ka maradikaan. Tiga gyang kutu mama. Tiga na ya Rasulullah dia kena na kegega. Udi nada ketuunakan. Tiga pemanu Nabi ikadua akiparat mga pagarya na tiga na fahal tastati'an tasuma syahraini mutatabi'ain. Bangka tiga na kegega ama muasaka sa 2 bulan atundu-tundug. Namatan mga pagarya mga bangsami si agama Islam amar gena ay agyang kaya mananian na ubat mamuasa sa 2 bulan atundu-tundug. Paman na so Ramadan kergenan tanu ko Ramadan asa saulan ay dapat yu sagyang kaya 2 bulan atundu-tundug di kepakayo bakalati. Why? Ini sembag agyang kutua mama na tigyan ala dia kan penutu kegega agyang kutua ka pamuasa ku paman na 2 bulan atundu-tundug. Na napitarok manu Nabi tanwa Muhammad fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina. Bangka tigyan na kegega amagana ka sa 60 miskin. Kau tayo mananian nakapagana sa 60 miskin. Tiga gyang kutua mama dia kan penutu kegega. Kau tu langun agyang kutua pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam sagyang kutu mama paman na punishment panginsalaan sagyang kutu miyang gelebekian na dinia na kegega orian yan na miyon tu dagyang kutu mama paman na miya ka awida kalian miya ka problema ka gyang kutu Peter Nabi na dinia na kegega na Fa'utiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi'arakin fihi tamra. Gyang kuta kauntu dagyang kutu mama ay nisunyan su Nabi na badana meniu ma gyang kutu tamar. Udi na gyang kutu apteguan sa tamar. So mga ulama na gyang kutu kon taguay sa tamar na ayap keminon na gyang kutu 10 agulima kagantang. Alaw alam mo pamako
sa giyang kaya masatano na so paman na giyang ko ta isa ka sako pirip kemino na gantang kagi dia kano to katawan ubad na yaman na niya na malap sa giyang ko to sako udi na wad na tegu ano na kemino na giyang ko to 10 agu 5 kagantang tamar auto ay man na niya na mini umauto si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang ko to 10 agu 5 kagantang tamar na upama ko paman na bagad na giyang ko to sa akop na giyang ko ta mga ulama na tigira na 60 kamud ay man niya na 60 kamud umani satiman paman na mud na giyang ko to satiman miskin kauto ay man niya nagyutod na giyang ko ta Peter o Nabi satiman miskin na giyang ko to aya kapakatukid kira na giyang ko to sa akop paman yan na korma minimum to si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Peter o Nabi sa giyang kuto amama tasaddaq bihada tigo nabitan wa Muhammad susadkaan ka giyang kaya mini kurma naman agiyang kuto akapyaw nabitan wa Muhammad ay man niya na mini agiyang kuto kurma na rakiano to na sabab sa giyang kuto limu sunabitan wa Muhammad sa giyang kaya mga umatihan sirakatan wa mga tao na inibagay niya no nagyang kuto tamar na tigiyan susadkaan kagiyang kaya tamar Pitero yan Pitero agiyang kutwa sa kataw amama tiyan ya Rasulullah anda kenaya ipsusadka sagiyang kutwa pinaka miskin si ikudar pa ami agiyang kana nakatataguan kami adarpa na depan abar kami pekalawan pamilya miskin pamana sa kami pamilya ay makakikay kikinangalan sa giyang kanan ay ini bagay ka atamar no kau to manan yan na miskin atan to agiyang kaya miya kau masih ku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi ko to kaya teruan yaron na pamana miya kasinga kun sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta badat an yabu taman samile agiyang ko to manan yan na mga ngipin sayaw nabitan wa Muhammad Urian niya na Petro na idhab fa'at'imu ahlak paman na baling kadin nagyang kanan at tamar inibagayakan raka na bangad nanan pakikanan si iku pamilyang ka. Gina niya mananian na hadith amya aluy sa giyang kaiya pagusay tanong. Anto na mga kukuman o di na anto na mga paman na kasabutan sa giyang kanan na hadith. Paganeron mga pagarya akiyaw saya nuno mga ulama natigin nagyang kutu hadith na karina dalil sa gyang kutu akala adusa kautu ay manan yan na dalil kuno to sa kala adusa agyang kutu akang gagalbekan kam bebangunan sa walay o di mamuwasa sa iku mga kadundo sa iku bulan Ramadan malana na dusa mga pagarya ay manan yan na paman na malaan na isa sa parwaga matan waga maislam makadusa kedusa agyang kutu ataw ayaman yan na penggagalbakan kebutan yan sa karomanian sa iku mga kadundo sa iku bulan Ramadan sa agyang kutu aketer o no nabi mama atigyan na halaktu gyang kutu amya kauma sa iku nabi Peter yan miya binasako agugyang kutu aketer o no nabi wa ma ahlaka kanto na miya kabinasar ka kautu paman na sunabitan wa Muhammad na bikum pablian yan na miya binasa agyang kutu mama na agyang kutu ba agyang kutu agalbak agyang kutu mama aginan sukam bebangunan sa walay na naisanan pagkabinasa sa ikutaw kau pama ko di pagkabinasa na tigo mga ulama o pama ko di mapanadagyang kutu agalbak di maladu saun na sunabitan wa Muhammad na pagkalabudan yan agyang kutu mama ugain agyang kutu ba dusa amal agyang kutu lagi duto lagi dagyang ko to ketro no ay sa ihtarakto paman na miya ko magyang ko to man ay miya tiro yan sa iko nabitan wa Muhammad na miya tutong ako gyang ko to atigiyan na mama gitenudan tanuron mga pagarya misi ko agama Islam paman atanudan tanuron pipia gyang ko to kun na mama na dinian sa sabutan agyang ko to kipaliugaton o din anto na imi papaliugaton sa gyang ko takya pakanggal bakian ay manan yan na sumyong sa iko nabi ka pangingis kadinian na katawan wanto na paman yan na
giyang kutua punishment udi na giyang kutua kasalaan na giyang kutua miyang gelebekian. Kenapa tigu mga ulama ubadinia nakatawan abagyang kutua kang gagalebekan ubagyang kutua kang bebangunan sawalay si bulan Ramadan na baharam. Kau tema nani nakatawan yan utua haram. Ayabu adinia nakatawan sa giyang kutua kaya yang kuna binaan tunay punishment tunay kiparat giyang kutua miyang miyasugukian marata. Walihada kala halaktu gitu mamikiya paman kaya teruan yan unam ya binasa sekalian. Pada kusay tanong sa giyang kaya hadith na giyang kutua sa mga ulama na pitero ira na giyang kutu kang gagalabakan sa iku mga kadundo sa iku bulan Ramadan na wajabat alayhi agladul kifarat na ayaw paliugad sa giyang kutua tawad yung di makanggalabag na giyang kutua miya nga mga laki parat ayaman na niya na mga papanada kiparat paman na aya ko nakatatanurian nagyang kuto akiyaw saya tanurun paganayro na itkura ka ba agyang kuto makamaradika ka ay manan yan na wad na uripan na pagkamaradikaan ka Allahu a'lam sa giyang kaya masatan wad pa na uripan oy nagina ni paganay upama kumyakang gilba kagyang kuto ataw paman na si ko mga pagariyami na di tanu di mamagakula awad na mapipikiri si ko mga kadundo si ko bulan Ramadan na din yung pasi penggelebeka kaya manan yan na ayad na kasalaan yan na giyang kaya itkura ka ba paman na kailangan paman na giyang ko tuwa ketartib ka ini ketanur ka giyang ko tuwa kapakatundu-tunugian ikadua na upama ko di kegagaw tau na giyang ko tuwa kapamuasan yan sa 2 ulan at tundu-tundug mutatabi'in paman na dikalatan to abas kaniya na makabuka sa isa bugawi inunta na ad na ujurian paman nagyang ko to miyamuasa 2 ulan na upama ko masakit na yaman na kapakayalatan yan na gubupman ayaman na sumpat upama ko dad na ba niyan udur paman na kanaba sakit na kailangan na di nakalatan nagyang ko to di na nikapamuasa kagito ka katarim agyang ko to kifaratian amay ka din yan to magagagyang ko to adulan nagyang ko to ikatalo itaamu siti na miskina nagyang ko to kapagana sa 60 miskin kau to eman niya na pagana kon sutaw amiya kang gilbek sa gyang ko to eman niya na mga kadundo si bulan Ramadan gyang ko to amiya kang bebangunan sa walay na pagaganas kanyan sa 60 miskin. Ginanatigin ni tindag o jamhur kadakalan si ikong mga ulama salafan wa khalafa gyang utamyangaw na mga ulama gugyang kaya emanan yan nakapapantagan rakatan wa mga ulama taman sa miyatero o Sha'bi wa Nakhai wa Sa'id bin Jubair min ujubil qada ala al-mujami' biduni kafara ginanatigin ni tindag o jamhur o mga ulama way na adna si ikong mga ulama amitindagon at tigyan na daki para tagyan ko to amya kaulaula amya kang gagalbakan ugay nagyang kaya mga ulama apitindigan nila nagyang kaya daki parat ada aban yan nakiparat na sumanga ulama na tigyan na nagyang kaya hadith inaluitano na dakiran na ya miraut gitu kaya teruan iran na dairan paman na daki parat kagi dakiran miraut nagyang kaya hadith inaluitano sa lagi nagyang kuto kaya teruan ubagawi ayaman na niyan nagyang kaya kifarat na para buaya si iko tao amya kaulaula si iko mga kadundo si iko bulan Ramadan paman na mamimikiran tanong mga pagari agyang kaya paman na kala panismintian inibagay wagamatan wagama Islam tigyan agyang ko tuwataw na upama ko ayakya pakaulaulan yan na kanaba Ramadan paman agyang ko tuwataw na adna buyida niyan ada niyan kategori si ko bulan Ramadan na di mamayad si ko mga padaulan-ulan naroon umiya kang gagalabakan na sa mga ulama natigyan na pasada saumuhu na pamanian na miyabina sa panagyang kutuwa kaya pusan niya na din yan di kapamayad wa alayhi alqada wala kafara nagyang kutuwa tao na kubidan niya bid kautuad na kadaiyan bidan niya nagyang kutuwa kaya pakaula-ulan niyan bidan niya si ko mga padagawi ugay na daki paratian gyan ka na nakiparat pagaluin tanon na si ibuanan si iko mga kadundo si iko bulan Ramadan
Mga padakaloy tanong mga pagarya misi ko agama Islam. Natigin nagyang kaya hadith na makatuturo sa igira asutaw na miyakang galabak sa galabak haram. Paman na basta amakang api anta or katanuron. Dato anta akabai na basta amakang galabak katano sa marata na paman na ditano kakakatawan nagyang kuto ako kumanian. Paman na ditano masasaba akal o di na ditano katawan nagyang kuto ako kumanian. An yas'ala ahla al-ilmi amma waqa'a fihi mukhalifa li-syari'a na ayakuna pagisentano nagyang kuto ang mga ulama akatawanira nagyang kuto akapakam bebetad o kukuman wagamatan wagama Islam. Kuto maisentano sa mga ulama gyang kuto apianar wakarkan wa mga doktor adem pa na mga pediran na yaman niya na isentano kira nagyang kuto akukuman miya kalebuda kay imanto so kapaganad. Kenapa buaya mana niya nabatan usung sa madrasa? Imanto na adna mga account mga guru tano paman na sige Sheikh Dr. Farouk sa Baguio so mga pediran ng mga ulama paman nagyang kuto mga guru akan sa Wakaf Guni sige Alim Jamal sige Kamaruddin mama na sige Dr. Ata paman na madag Ibrahim Dr. Ibrahim madag kaluto ang mga ulama na isa tano kira nagyang kuto ako kuman di tano katawan why pada ko sa itano natigyan aya dalil o jamhur sa giyang kuto akiatir agyang kuto mama ahalak tumya binasako na agyang kuto kun na karina sa giyang kuto mama na amidan arifan bitahrim na miya bubaian ako to piti bubaian agu katawan niyan haram agyang kuto paman na kang bebangunan sa walay kang gagalbakan sa giyang kuto akadundo sa bulan Ramadan. Kau tu katawan niyan, paman nagitu ini dalil o mga ulama tinaging utam ya kuma Rasulullah amaman nakatawan niyan uto haramuto agu pitibu ba yan nagyang kuto akya kebutan yan sige karuman yan. Sa lagi nagyang kuto ay manan yan na hadis una Aisyah radhiyallahu anha pagalitan wa amiyatir agyang kuto amaman na ihtaraktu ay manan miyatutung ako. Tiga nakagiging kuto akabinasa agugyang kuto halak agyang kuto akabinasa agugyang kuto akatutong na aya sabab paman yan na kiparusanan si ikutaw na sabab sa giyang kuto kaya pakanggel bakiyan sa marata. Katawan tano, eman na niya na suapoy si ikunara ka jahannam na aya tegun sa nagyang kuto ang mga tao pakaula-ula sa ayaman na niya na ini sa parwagamatan wagama Islam. Qalu wala yadkhulu fi dhalika an-nasi walal jahil. So jamhur kadagalan sa ikong mga ulama tano na tigin na disan pakapad. Paman nasabot tano yung mga pagari agyang kaya terunakan kaso mga ulama kadagalan na tira disan makasusulda ko kuman agyang kuto malilipat. Ayaman na niyan na malilipat na miya kang gagalbakan. O di na miya kebutian si karumanian. Nadiru ayaman na niyan kepada kaya bua paman na gyang kuto ako kuman na inaluy tanon nasibuan ng kuamid miya tibubayan gyang kuto malilipat agugyang kuto din niya nakatawan paman na jahil din niya nakatawan agyang kuto ako kuman na yamanan yan na disan maapedatigo mga ulama paman jama'a nasiyan au jahilan sa tao akbutnian si karumanian abubay malilipat o din niya nakatawan fala qada alai wala kafara na kanabakun adna qadaian kanaban yan kebida nagyang kuto kaya pusa kapaman na kaya bukanian wala kafara gudaban yan kiparat paman na daw to kiparat yan gitu disebut na noro nasibuan ang sikotawa kaya to kawan yan imanto na di tano di mapamagusay kaya to kawan tano adi bis kepakay na napananggilan tano ba tano ay masuguk kaya mananin na kaya to kawan tano din na kailangan na makakiparat tano upang mamambuko paman na penggelabakan tano. Gina natigyan na kaya turoon o Bukhari. Aguso Al-Hasan wa Mujahid sa tao paman na kebutan yan si karomanian malilipat na fala syai alay na daatigyan na banian paman na daaban yan syai paman na kanaba adna paman yan na panismi tagyang kuto tao malilipat. Uy na kanaba ginambo ikatiro mga ulama. Adna ikadua akatiro mga ulama ang bidagyang kuto amiyaw na miyaluitan no sumalilipat agusudin niya nakatawan na daaban yan kada agu kifarat yan kaya mga ulama natigyan na an nasi kalaamid
Giyang kuto malilipat na lagi din nagyang kuto pamanian na makatatanod. Udi nagyang kuto tawa tibibaan yan nagyang kuto kang galabakan yan. Sa giyang kuto say ipapaliw gaton wagamatan wagama Islam gyang kuto kiparat agu gyang kuto kada kagbidi niya sa gyang kuto puasa pamanian na miya kabukaw na gyang kuto tao sa gyang kuto kaya pakang gagalbakan yan. Kuto eman na miya dua tindigsan ng mga ulama. Eman na niyan na apya kakon malilipat na lagi dekad na yaman niyan ni pitiba kagyang kanan kang gagalbakan sa iku mga kadundo sa iku bulan Ramadan na ginan ipinakamala apakabatal sa iku puasa. Ginan ipinakamala apakabatal sa iku puasa. Agu paman na sumanga ulama na tigian na di paman na di kena akal ubagyang ko tu ading gagalbakan na ba malilipat. Kauteman na niyan na langong kon di makang gagalbakan na ayad na kada kalangkiran na makatatanod titibubaan niya nagyang ko tu kaya pakang galbakyan. Okay. Saya man na niyan na di paman na sumanga ulama na tina mustahid ba pakalipat su tao. Paman na wasiyataya sa iko mga lokas ad na mga watayan airad na pangarumaan tano sa iko mga watatano udi na aya pengarumaan na sumanga warisan tano na ipengendu tano kina nagyang kaya kukuman kaaniran na pagkatukawi agyang kutu adin niya nakakapakai. Okay. Gitu atigyan ni sunabitan wa Muhammad na daniya na pangingisi agyang kutu atawa miya kaumaon. Ay man na niya na daniya ko na pangingisi ino mga day piti buba yan anta ka daniyan tibuba. Way na aya mabagar kaakaon o mga ulama nagyang kuto pamanian na paganay inaluitano para buanan sa ikumya tibubayan katawan yan gyang kuto malilipat agu gyang kuto din na katawan na daaban yan kiparat sabab sa gyang kuto katero o nabi paman na tiga na man aftara fi Ramadan na nasiyan fala qada alay wala kafara sa tao makabuka paman na makabuka sa iku mga kadundo ko Ramadan nasiyan malilipat kauto malilipat atigu nabi na daaban yan nakada kenaba niyan utumbayadi agwayaman na niyan na daaban yan kiparat kauto eman na niyan na yuto mga pagariya agina na miya aluitano na para nan si ku mga tao miya tibuba yan nagyang kuto kaya pakang gagalbakan yan Gitu sumakapantagun si eko dato. Agyang ko to dato amya kauma si eko nabi. Antun apman ikesu agyang ko to karumanian. Sudah dudupa yan na bai. Badim nakiparatian anta akada. Oy. Tigo mga ulama miya dua so tindegu mga ulama makapantag sa agyang ko to bai. Ino adna kiparatian anta akada. Agyang ko to amya luitan wa hadith na paman na kanabaru miatru su karumanian kagidar wayamanan niya na makau magudan niya na pangingisi isu nabitan wa Muhammad yuti su mga ulama na tingina na inu mga di subaipan na makapkiparat anta aga di makapkiparat napaga na yakaturo mga ulama na tingina annahu laysa alaiha kifara nagyang kutu abai pamanian na gyang kutu abai pikebut ikarumanian na daaban yan kiparat ayaman na niya na daaban yan kiparat oy gina natigyan itindag o Imam Shafi'i aguso Daud az-Zahiri aguso emanan yan na Imam Ahmad aguso Imam An-Nawawi kauto emanan natigyan na basta subayin ada kiparat gyang kutu kiparat na para butos iku mga dato way sa lagid man bu apitin nagano Ibn Qudama mga lain ya ulama mga pagariyami sa iku agama Islam. Ay kadua katuro mga ulama na tigyan na annal kifarata talzamhuha idha kanat mutawi'a. Subai na dua abtadian. Miya tegel agu da mategel. Ay man ani nagyang ko to kaya kebutaw no karumanian na kanaba matategel. Agu gyang ko to miya tegel. Ay man ani na sabab sa gyang ko to subai na pengungunutan yan si darudu payan na miya tegel skanian paman na gyang ko to ba dinano to kabaya uwi da gyang ko to ay manan yan na siya kaya niya numbedin si karumanian sa gyang ko to pinggulaw lan yan gyang ko to bidaw to gyang ko to atawa kana ba miya tegel ka to ay manan yan na miya baya paman na miya baya sa gyang ko to kaya kebuto ni karumanian agito iad na kiparatian ka to maka kiparat ko na gyang ko to ba iya lagi duto ay manan kana ba miya tegel gina natigyan ni tindag umalik aguso ashabu ra'i aguso Ahmad si kayamanan yan na ikadua kateruyan agu qaulun li Syafi'i kagigyan ko to lagi duto na yamanan yan na
paman yan nagyang kuto miukas kanyan sa gyang kuto mga kadundo sa bulan Ramadan akatawan tanwa sa bulan Ramadan na sa salaanan. Di ka pa kayo batanwanan batala sa emanan yan na daujur sa salaan sa bulan Ramadan. Gitu emanan yan na ira ko na subay na kanaba miatagal na makapkiparat. Tiga naginan imarada ni kapaman na kurik akadero basta aba iya emanan yan na mutawi'a na miatagal na makapkiparat. Ugay nagyang kuto abai ayamanan yan na miatagal. Paman na ba iya miatagal na ingkanat mukrihatun fala kafarata alayha igira subay na miatagal na daban yan kiparat. Kau ayamanan yan na igira miatagal ando man na yan nakabaya utoy karumanian na din yan uto kabaya katawan yan ayamanan yan na dikepakay na sabab sa gyang kuto kapangungunutan ubay si ko mga karumanian na banyan nuto paman na kiyasakay si karumanian balasan wallah gyang kuto mga baiya maunutan sila ko mga karumairan ayamanan yan na ipamanga ni tanong si ko Allah so mga bain na teketak pangkiran wallah gyang kuto kapaparatiran kapangungunutaniran iran di paman na kaselasla si ko mga darudo pairan ang mga dato. Gyang kuto ayamanan yan na piyaka dutan uto subay na emanan na upama ko da matagal na nakiparati lagi nagyang utami aloy tanwa kifarat na upama man ko miatagal skanian apaman na miatagal na daaban yan kifarat. So mga ulama gyang kaya emanan yan na pagaloy tanwa ko kuman so mga ulama na tigiran mialoy mga ahlul ilman punay sa ilmo gyang kuto tao na paliw gato na gyang kuto akabiyo din yan sa gyang kuto ayamanan yan na kaya bukaan yan aming gulaw-laon ayamanan yan na kabidan ka kuno to si ko mga padagawi ino to kagi paman na bininasan yan nagyang kuto isa gawi apad si ko mga gawi ko bulan Ramadan na kailangan din paliw gato nagyang kuto akabiyo din yan nun sa lagid nagyang kuto tao ayamanan yan na bininasan yan nagyang kuto puwasan yan sa kakan ayamanan yan na bilakal kumiyan tibuba gyang kuto mama fal kafaratu uqubatu dhanbi alladhi rakibahu gyang kuto ayamanan yan nagyang kuto ko nakiparat inalo itano nagyuto so punishment nagyang kuto adusa amyang galabakian nagyang kuto qada nagyuto ibayad agyang kuto ayamanan yan nabiyukan yan akagaga akadundo sa bulan Ramadan. Ugay na sa mga ulama tano alagi di Ibn Hazm aguso sabad ayamanan yan na mga ulama tiga na ila annahu la qada alayhi nadakun naban yan di kun bidan utawag yan ko takya pakaulaulan yan oy ayabu arkian nakifarat ginanatigin itindag o Ibn Qudama agu apaman na su Imam Syafi'i rahimahullah kagi sunabitan wa Muhammad tanudan tanu sunabitan wa Muhammad na kanaban yan ini sugu sagyang ko to mama inalitan wa gyang ko to hadith uban yan bidi gyang ko to paman yan na kaya pakaulaulan yan dagi daw sunabi ya biding ka bidin paman na dono to terwa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali anna hadha mutaammid kagi gyang ko to napiti bibaian aymanan yan na basta tibubaan tanu agyang ko to kabatalatan udi na kibigakan tanu sa agyang ko to mga sugan na katanu Allah na dead na batanuron paman na di tanu kebeda na kamadudu sa tanu mga pagarya ay kailangan nagyang ko to kapumangan ni tanu sa taubat si Allah kagis wallah na terimaan yan nagyang ko to di tanuron ni kapamang ni sarila tiga na fala yaqdi min babi taglid nagyang ko to kun alagi dutu am yakaulawla na didnu tumbayad min babi taglid oy ginanatikian apaman na dalil o Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ginan san kinwa apamikiran o Ibn Taymiyyah sa giyang kotwa tao at tibubaan niya nagyang kotwa sambayang o di nakibuga kaniya na ko sambayang agu tibubaan niya nagyang kotwa kibuga kaniya na ko puasa bila udrin ada aban yan ujar kenabab kesakit kaya manan yan na titibubaan yan lagi dia na sambayang ay manan yan na piabayaan yan din na lumini wagyang koto urasa sambayang pitibaba yan na din yan nakasumbayang na din yan din natigo Ibn Taymiyyah bayadi la yaqdi wala tasihu minhu kaapian yan panbayadan na dibutuh ketarima agyang koto akan bayadi yan nun koto ay manan yan na ilidasan wallah si ko mga tao adin yan aargaan agyang kaya mga paliugat wagamatan wagama Islam api tanu kono to bidan paman na lagi diyan na miyaw masuluhur na dakad sembayang taman sa miyaw magyang koto asar
udi nagyang ko to waktu asar na miyaw man nadengkad no to mananian sumbayang itaman sa miyaw magyang ko to maghrib sa mananian na makatatanud ka kanaba ka tuturuga na di ka dinap sumbayang igyang ko to asar ay ni baga ka apiti ba na ka kaya mananian na api ang kapanutubidan na di buto terima nagyang ko to kaya bidin ka gina ni panapitindagan o Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah o gina ni pitindagan o Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah. Mga pagarya ginambu iemanan yan na pagusayin tano sa giyang ko to makapantag sa giyang kanan na kukuman na ino kaawad na mga padapakay sa iyo na ayad na mapia na si tano iisa si kung mga unaan tanong sa ilmu agyang ko to piyang aluyakan ng mga doktor o di na mga ulama akatawan nila nagyang ko to kukuman na tumaras tanong sa giyang kaya ikadua paman na kukuman kealuy tano paman na isa niya miyaw na ini ini komenta gyang ko to pagarya kana si Aldin malawani tigyan na usayang kaun din nagyang ko to ayaman na niya na kejunub si ko ayaman na niya na Ramadan na kataya sa oras yan pagarya kan si ko agama Islam ayaman na niya na kataya pagusayin ko agyang ko to kejunub sa gyang ko to mga paman na tao miyarambeng yan si karuman yan si ko mga kagagawi na taman sa miyaw maagyang ko to fajr na daskan yan din makapiguan to na ikukuman agyang ko to puasan yan tanudan tanwaya kaya man yan na inusayanan o mga ulama tano alin tanudan agyang kaya hadith tiga na an Aisha wa Ummu Salamah langun din na ya darudupa o nabitan wa Muhammad ay man yan na igira so nabitan wa Muhammad na sa mga hadith yan na makapantag sa giyang ko to kakakarumain ayad na diyon di manutul na sa mga darudupa yan mga ummul mu'minin way tiga na so Aisha aguso Ummu Salamah tiga na mataan ko na sunabitan wa Muhammad kana yusbihu junuban min jima ayat tiga na betad unabi na kepitaan sekalian perautan sekalian na waktu wa subuh na maju junub sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mana riau taka apaman na subuh na maju junub sunabitan wa Muhammad thumma yagtasil wa yasum na dikun dipigu sunabitan wa Muhammad agudiskan yan di puasa kau tahu mana niyan na kenapa miya karata gyang ko to junub ay mana niyan na kenapa miya karata pagaria wa mana niyan na miya kang gagalebakang ka nanaya mana niyan na seula kaden paman na kenapa paliw gata gyang ko to kapakapigu kaden na paman na gyang ko to mau masuk pajer na kailangan na miya sotika apa ya karyaut abang apaman na tulu al-fajr na kenapa niya nakiya kay dia gyang ko to adinga di kapamuasa pusa kan kagi sunabitan wa Muhammad lagi betadian way so apaman na kapakayam yan nagtano si mga ulama mga peda mga ustadan wa piya karata irano to na kenapa to paman yan na gyang ko to ba bendesiran miali paca gyang ko to adirano di kapagusaya ayat itu na gyang ko to ba sunabitan wa Muhammad nagia ay paman yan na kulaulan yan betadian perautus kan yan na kapipita gyang ko to fajr maju sunabitan wa Muhammad orian yan na dipigu agu paman yan na di mamuasa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na usain tanwag yan kaya hadith yan al hadithu dalilun ala sihhati sawmil junub yan kayo to amialu tanwa hadith natigyan na dalil karina sa gyang kutwa korek siha korek agyang kutwa dikatigir dikapamuasa agyang kutwa tao majudunub wa illam yagtasil illa ba'da tulu'il fajr apiapan aya kaya pigu iyan kautu apiapan aya kaya sutin yan kaya pigu iyan na pamanyan na miyawma agyang kutu waktu fajr ay mananian na piyagbangan din na ayan yan kaya pigu way ginanatigan pianutul al-wazir Ibn Hubayra agu sayman nanian na an-Nawawi agu suang mga ulama na miya paman na miyatimu agyang kutu akatiruiran sa agyang kutu akuri agyang kutu apuas agyang kutu ataw pada ko sa itano natigan al-hadithu dalilun ala jawazi ta'khiril ghusl min al-janaba paman agyang kutu ko na hadith na karina gitu dalil kepakai kutub kepakai agyang kutu kapakauri itano sa agyang kutu kapigu ay manan sa agyang kutu junub pa panad na miyawlawla na ay manan yan na agyang kaya hadith amin sampay rakatano abiyati atano na gitu karina sa ay manan yan na kepakai na agyang kutu kapakauri itano sa agyang kutu kapigu wa annahu la tajibul mubaratu bidzalik nabaw to ay manan yan paligat uba andid ni kapakaulaw taw na agyang kutu kapakasutinian sa agyang kutu ay manan yan na kukuman ini bagay rakatano mga ulama
Tigyan na padaro nagyang ko to paman na kilagi sa kukuman. Kikiyas sa kukuman nagyang ko to al-haid. Yang ko tayo man na niyan na bayan na bisita niyan. Paman na pamakin gani o mga bangsa miya mga bay. Igira subisitan ka na miya putol. Ay man na niyan na miya den. Na ay man na niyan na pamuasa ka den apya ka peda makapigo. Ay man na niyan na miya umaso isasaul na kanggaden preparaduka pamanyan na sa kanwa pamilya preparaduka paninindakan na seula kanuden pusa kanud na emananian na pamilya kaya mananian na giyang koto ba kepakaya giyang koto akapakaurya sa giyang koto akapigu si eko kapagbangi si eko fajar way ay mananian na importante mamuna miya potol agyang koto ay mananian na haid ay mananian na miya potol agyang koto bisitang ka sa agyang koto ay mananian na oras fajar tina fa inna nga tasumu ma'an nas agyang koto abaya lagi duto miya potol agyang koto bisitan yan na pusas kanyan dan sa lagi dagyang koto adika pusa mga tao walau lam tagtasilila ba'da tulil fajr api agyang koto abay na ayak pigu yan agyang koto ay mananian na miya agyang koto waktu fajar lian na hinay din minahali saum kagiyang koto masanian miadag yung tabisitan ni napajkan yan sa giyang koto kapapaliugatan sa giyang koto kapuasa wa ala yan tubadi rabigis lito salil fajar nagyang koto ba aya kailangan siya rakatano nagyang koto apigutano kaantano makasumbayang sa subo di magkapakay o badi ka din napigu kaya manan yan adikap sumbayang sa subo kailangan nagyang koto kapakasumbayang tano si ko waktu subo si ko oras yan ay manan yan oras yan wan nufasa'u mithla al-haid fi dalik lagi din mamuna sa mga bayi mga nifas agyang uto bayi pamanian na agyang uto miyaka pasad buwata pengnin tano si iku Allah ay manan yan na adin si iku mga pamilya tano adin si iku mga tunganay tano adin si iku ay manan yan na mga bangsa tano imanto na manan yan na adin na maugat siran adin na mga watas si iku mga tiyaniran pengnin tano si iku Allah ay manan na lebu-lebu dengkiran wallah gyang ko akan buwata ay mana malebu gyang ko kimbuwata niran sa gyang ko mga ikarita niran amin ayalas ta ke usaytano nagyang ko sumitit taginap ay manan yan namitit taginap si iku mga kadundo si iku bulan Ramadan na siya nidagal sa gyang ko mga kangudan ay manan sa mga kangudan nagi paman na padaganoron ay gira mitit taginap so paman na tao malagit siya sudah to agun subai paman na utitagin napsiran si ko mga kadundo si ko bulan Ramadan fa innahu yagtasilu wa sawmu sahih na aya paman na sunyan na pigu agyang ko tao gyang ko paman na mititagin na psuti na supuasan yan na korek uba ka buka ay man apya kami titagin na apya pan miya katalo ka makatitagin na kanaba miya binasa gyang ko puasan ka ay man yan na gyang ko to ba korikad na gyang ko to puasa austo na makapigu ka beden way makapsudi ka kagigyan ko to kaya pakali wag gyang ko to pamanyan na almani na kanabang kau to piti buba kagaya manan yan na miyuket sa katetagin so balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala paman na teketakapan rakan wallah gyang ko to balasihan sa gyang kaya bulan Ramadan panganin tanu si ko wallah rilaan tanun yan sa gyang kaya pakasagad rakatan wag gyang kaya bulan Ramadan rilaan tanun yan agus mga pamilya tano sumanga lukas tano sumang ama tano mga ina tano sumanga lukas tano na rilaan wallahu subhanahu wa ta'ala baluin wallah gyang ko to mga kuburira na surga tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga puasa tano tarimaan wallah sumanga sambayang tano agus mga pamanyan na mga sambayang tano mga sunat ay lagi diyan na tarimaan wallah sumanga ruku tano sumanga sujud tano sumanga amal tano mga pipiya ya Allah tarimaan ka supanganiyami ya Allah pakataubat kami ka sa giyang kai paman na bulan Ramadan pada kami nga si mga tawa prilaan ka kagi umanda na kapitan na mga tawa prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala pangitano si ko Allah mapatanuron sumanga lukus tano matimu-timu tano si ko surga sa lagi nagyang kaya manan yan naka ditano di paman na apiapan na pagkatimu tano nagyang kaya manan yan na live na paman na mamakasurga tano lang o nariyan tano Allah salam